yung tanan, welcome back sa mga channel. Ay, Lexi Vlog. Insa? Maajo ko pa. Insa guys, dahil ako sa bahay guys, nawali na ko. Dahil ko'y gipalit. Nipalit ko vitamins Lexi para i-stack na po na hila. Siya pagajad. I-stack na po kayo. Insa, di na ito maka, mami susunod na sus gajud. Ay, yun. Insa, tundan. Ato sa kayo mo, baby. Kaman, di ay ilahon. Yan, nag-ilag na lagi sa mangga. Dana hasyo na rin ko na basi pa. Kuman ko kaandaan eh. Dahil yelo hay be. Mew. Ala humok lagi rin ay. Imong na kay humok nay. Kay yelo. Dapat saging kay mo nay good for the heart ni reverse. Kung naka-vlog at tayo sa... Pero may bayron na na. 180. Wala, dato bayron lang. 180 na. Nganong susway batasan gid baji gi-apil gid ni jag nagmila-mila na. Kuan, ganti ka na muhang bayron. Bahala ko sana. Pwede na mga maluso na. Kani mo kuan pa ingan. Kana pwede na na. Pwede na ni masuwa na ni. Maluso na ni mo. Di ka na. Di lang ko. Kan lagi. Di lang ko adon. Aso na. Aglami ka jud kilawon. Kasi adeng-agen kay kamera pa makasulabi. Lugay ko na masabihan ako. Tabangan na Bitaw. Ang mata. Haggard lagi. Haggard din. Ini ba ko kayo tulong kakilo ko man. Unsa man ay? Nasa meron yung bari. 160 ra ni nay. Ilan din ko nga kuan day masakit din. Narabay ning chat na ret. Nga Na kunoy. Pwede ko no kadto pa-check up. asa. Cebu. Di ko Manila na si Jan. Manila kung Operahan di ka dyan. Pura naman na. Hindi mo rin hotel. Pirahan na. Sus Ginoo ko Maria. tapay ko ay. Kaya di ko pirahan. Tabangag ampo. Di basig na yung mga singkas. Basig na malumong kasing-kasing da guys. Kilala mo Mo donate ni Terry Wala Bras mo nay. 1 million. Asa man ang pakita. Uwas na matada nag 1 million nay. Magtikom lagi. Kasi may mga malaw mo kasing sa peso. Dara guys, sa daghang nangutan ng Florami guys da. Aduna na lang Hi. Congrats ko no meu. Thanks. Di siya ko magpasulabig si kay sakay. Awa man hinoon. Baklay naman ko sa. Alam mo masuuna dito puhon mo itong saninang yatag ni ate. Itong Sa gabay ba? laki man to gaba sila ho. Basig Uy, tumbudyon. Basig baji dan kay nahampuong man ka. Papahibaw eh. Ako sa unas naglamor kang nang kay So, pagani Bago ko, man. pagani pagsugod. Pagani basi na lang. pagani ni sunod na doon ng aping. Diya balik tang reverse. Diya ret. Basta na yung mga kuan nila. Di, oo. Basta na yung mga malaw mo kasing ang maluhay kaya gusto pa itang mabuhi. Kaya ka ng 1 million. Di ba na kaya na pangitaan na ganyan Di gali magkayag 10,000, 20,000. May mga hatag mga piso-piso. Isen ka mas jikas. Karena batigum naman na udag hanak aja matigum na Siguro na na guys. Ini amount will do. Magkahibisag ko sa piso basta Kay, matigom na. sige magkuang ko kang mamati ilain. Aja pod pagpasulabi na ng mga Wa na ko sa lobby diba? basher. Di wa ko sa lobby Di na. pa apikto diha. Wa na ko labot na mga kuan. Karang may masakit jud daghan mo kirot. Sakit at kirot nga na. Kirot na inay. Sabot. Na may lamang sangaw ko kang Kailan mata. bitaw na. Inja na enjoy bagas panglaw. O pag ka nagtugtog ram ko rito sa gituparan ko sa panglaw. Result sa tudi ko nga na. Tessa. Binhag sigang kamo Dito ka ram Tessa. ko sa panglaw. At isa ka orange debe isa sa day. Gang tambo di man. Ligid. Paadyo jud. Pagkontrol ra man na. Nga di mo paspas ang kuan. Heartbeat. Sa mga kagigante. Wala bubog, di na wala bubog. Inja Sa sa kanin na palit gini. ko sa akin ay pagpilang May kilo. Galigapasan ni. dilawilit la. Dilawit sa kaon. Kasa mangga. Pagpaki na lang mo tar ba jud dagmangga. Di ah. Hindi na yung paniw. Asli mo na kacho. Acid. Arang lami ang nay. Lami na pag-asli man. Mo tamo. Asli ba? Asli ba doon no? Lami. Pero lami. Asli na nga lami kay hanutoy na. Baacho mo to. Pantay kinukuha itong hatos. Guys, undoy mo. Ito nga rami na ito. Di kayo magpalabi ko kay madaas sa kuto-kuto. The promise. Nasa pa mag-birthday ko yung Rolito. The promise. Palisdan. September. Tessa. Oy, September palista day. Di ba ma? Huwag kang kuya Rolito, Tessa. September palista. Kukulit ako. Eh, buta dyan ka kuya. Happy birthday kuya Rolito. Tagaan pa kang garasya.
Dagan salamat sa imong panalangin niya. Dagan kang grasya. Ang tamis, imong mamali, kita. Palis man siya. Palis man ta. Kitas mayor. Day, kitas mayor, day. Aliana, di pa tatagag ng grasya na. Dahil mag-birthday September. Karang. Ang mga birthday ko no September kay mga gwapa-gwapo. Ate Maribel, September. Mga hinimog December. September 10. Hinimog December. January. Di. December gihimo. Ang ganing ko rin ko Kasi yan, kay January man to. Ang gitimanan. Ano sa ako no tamang laag ila Ate Emil. January Bala lang tago. 8. Yung tabis January man to. Wala man ka. Ito naman. January mo na din. Maghinay-hinay rin. Dagan. Pwede po, hindi di. Ta. Laag ta. Karlasin to. Pero sa January mo. Managa ko no mew. Lagi ka sa January. Ugos pa man noon. Ugos naman ron. Ningan matog 31. Dapat tagang panahon. Managa lagi may pagsus. Grabe na pa yung isda dito jud. Dagan. Dabos. At susunod adlaw. Magandang. La. Hello guys, nahuman na dahil kuan guys, paniod to nja karon guys. Naka-schedule ko sa dental clinic sa Sanchez kay tanaw ko daray ngipon nja magpa-cleaning pug ko og magpapasta. Nja haring ipatan-aw re og pwede na ba ni bunuton. Ato ko sa dental sa Sanchez ko guys, naka-schedule na ko kay ning nagpa-schedule ko ganihan dyan ningin man sila nga alauna ko no mo nang mo area na ko guys maadto ko pasulabi ko ug hanining resulta daaning hanglakaw ron ug maibot ba ni hangipon basta ha jang giplano guys pa-cleaning ko ug magpapasta dyan mo ra to guys kita-kita rata dyan guys at tangiran ninyo. Hello guys, nauli na day ko gikan nagpa schedule ang ngipon nagpa pasta og nagpa cleaning. Jaga ding duha ka pa maek ibtununon wa pa nagipa ibutron kay hadlag pa ko. Sunod na adlaw. Da ko ila mayor kami sa Aliana og si Ate Ale. Das Aliana dia. Hi kaday. Hi. Unja guys, salamat day mayor kay da kapasulabi gid kusmais. Muga jud imbes ka unicorn, nagang naingan unicorn. Dia. Unicorn niya. Mo ni gamang gika huwat-huwatan na tos pilar kay na ako ni namarigja aja kay wa ram day kami. Dia man dari sila mayor. Scammer. Scammer ram day kayo. Ningan ba ko kita no ko patong di pa makaano diyan na ano no. May agas kay nga unicorn. Mayo pa. Kasi Mayo na. Isi nagtuto man nagdamili man. Bawal ka na yan ano. Bawal. Mga anta guys darang lamias maisoy. Unicorn. Unicorn, yellow corn. Na iba ng sweet corn. Ang sabi din, maurang Uy, siguro. kabaho ang bilhin yung papa. Ba ka dyan. Ang araw tonggoan. Kalaki kabaji. Dahil kami adari sila mayor guys, kaya naipantaw. Mereka magbubalitok dali lang do dyan. Signal ito ka sa Nagkasutan ta? Ta? signal na ni. Takutad ta. Jagmuwan. Hindi. Ayan na. Abog man langit. Daga po ilang taong da, away pagluib. Yor. Halin lang ako minsan ha. Kisa may nagpalit. Ito lang malit ang butilya. Palit ko diha. Pila po ihalin, 108 eh. Wow, nga. Ang sito lang sa butan. Jadi apa idang sibuyas eh. Nga siya nga gingana. Maadyo po na, pagkay pupatulid ay po yor. Ganahan ay pagkay pupatulid. At tumiskuan guys, kutad. At tumi mag-upload kay grabing signal dari nagbaklay. Grabe kang dugad ako nahuman na tos dentist. Ning adto ko alauna. Nauli ko 2:59. Mag-alas 3 na. Dari ko ila mayor kay. Pasignal. Sakita lagi guys, muraga sige. Tusuk-tusuk ag hangdenggan. Ito, magandang luha. Grabe ra ba jeg pastahon na sa hangipon. 12 ka buok way labot ning duha rong gipastahan. Sige na. Ang dag problema na kaning pamuok.
Mao na naman yung problema pa mo. Kuan, impacted lagi ko no kinahanglan jud ko no bunuton kaning duha. Nag-expect pa siya. Nana po nag-expect yor. Nag-expect po kog usara sa duha man di ay bunutonon. Diyan mga anitanin jud guys sa pagapon na katenga. Anta dani yor siya. At tumigas to bundok nga naibay yung nakita ba mo? At to At tumi guys mag-upload. Dagto mi nag-overnight sa katong pas may love ni Reverse. Milon pasulabi ka man ay sakyanan. Uli. Mura po kaga panti arakas kagari kadyo. Kare dayor himuog swimming pool yor. Isa ka lunas basak himuog swimming pool. Mating mo labay na deputas atong pangulo. Diha katrabaho sa munisipyo. Ise, maju day. Duro na na. Kanang magbahok man ni Kuan pagangipon guys kanang nyilo. dagto ato sa limo. At least wa na di na ni sabo di magkaon ko na mo suksuk dani sa hang. Pa ako Ano mo suksuk dani sa hangipon. Hello guys, dana mi daris kon guys. Kanang nay haniningan yor, kalimot ko yor. Kotad, pasig da karabi man gadyang kapuda sa hang panglawas kay kani laging mag laag lagi mayor. Oh, lagi. Tingag lagi. Hindi pa mo tingog. Dahil naghigda ko guys kay garabig signal magudpod magpasulabi man. Pero gani haragod pag ko naka-upload harang ibanas ate Alibag si Aliana ug si Mayor. Nice ka to kalangitan guys na pero nice di datog bundok to panoramic. Pero mas nice pag drill ka rin Whoops! Halagang buhok guys kaning balik na jud ko sa pagkakulot na. Ang mga kulot kuno kay salot pero di ko salot. Ha? Wa pa. O si Mayor, man kayor? Haya na tos Aliana guys. Halagdag pasulabi na. Dari sa ko guys paduding-duding ko kuya or bagang online kay smagol. Ansa day? September palis. Agata yor September buntag. Mag-birthday. Birthday na po pwede bagdi sa araman ta mag-birthday karon di ma. Dugangag atong edad. Yor, kung pwede pa lang. Ihog na magimahang. Huwag nagang 5 mil guys. Dagog man ni sa inyo ato sa limo. Dahog man Nice dari overnightan. Dagyo tayo sa Samot nagnakay ka. Balitok. Di ba yor? Mayor to Ise. Nice dari guys na. Da hangin po, relaxing jud. Tog sa pagkubaligwan port. Bitaw. Yung uli na pod meron guys kay mura nagkawanan. Bye guys, muli na mi. Tarag view guys. Tutumi guys to babaw. Uli na mi kay hapon na, humana mi upload.